Christian is a person who believe the divinity and the doctrine of Christ. Kanang pagsulti nga mituo sa doktrina sa ato ang Ginoong Kristo, usa ka na ka dakong butang alang sa pagtulunan sa iglesyang gitukod ni Kristo nga gitawag og Kristiyano. Ngano man di kanang doktrina manggod gitudlo na ni Kristo ngadto sa mga apostol. Og never nagtudlo si Kristo nga kanang ako ang gitudlo isulat ninyo. Never. Dili ka makabasa or dili ta makabasa sa balaang kasulatan nga naay pagtulunan ng Ginoong Kristo nga kutob sa iyahang isulti, kutob sa iyang itudlo, kinahanglan isulat na. Wala. Walay mando ang Ginoong Kristo ni ana. Hinunoa, kung ato ang basahon ang tibuok Bag-ong Testamento, ang katuyuan sa Ginoong Kristo sa pagpalapnag sa maayong balita pinaagi og mga magtutudlo. Mao bitaw niingon si Ginoong Kristo, St. Matthew chapter 28 verse 16 hangtod sa 20, ingon pa niya, "Gihatag kanako ang gahom sa langit ug sa yuta, ug ako nagapadala kaninyo. Panlakaw kamo sa tanang mga nasod og paghimo ka mga tinunan, bautismohi sila sa pangalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug Ginoo ug tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo." Ang gingon ni Kristo, og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Unya sa tawag ini mga verses before, sa verse 20, ingon niya nga ang tanang gahom sa langit ug sa yuta gihatag niya. So gihatag po niya ang authority sa pagtudlo nga same sa pagtudlo ni Ginoong Kristo ngadto sa iyahang mga apostol. So ang gibilin ni Kristo dinhi sa kalibutan, mga magtutudlo. Unya kana nga mga magtutudlo mao ni naghupot sa doktrina nga dapat tuuhan ug dawaton sa tao aron angayan ta nga mahimong mahiusa sa ato ang Ginoong Hesus Kristo. Pero dili pwede nga naa ng doktrina pagkahuman walay motudlo. Mao bitaw gipili niyang mga apostol. Ang iyang mga apostol na ang mga disipulos paghimo gud og mga tinun-an. So buot pasabot, nagbilin si Kristo og teaching church. Buot pasabot, magtutudlo. Mao bitaw nga naay libro. Mao bitaw nga naay mga Bagong Testamento, nga naman kay produkto na sa mga magtutudlo. Dili pwede nga mogawas una ang libro before ang magtutudlo. No, mogawas una ang magtutudlo before ang libro. Og kanang ang libro mao na ang norms nila kung baga. Og di mo na mahibaw-an or masabtan ang maong libro kung dili kini i-interpret sa responsableng nagdawat ni anang maong gitawag og teachings. So kinsa man to? Siyempre, pinakauna ang nagdawat sa pagtudlo ng Kristo, ang mga apostol. Niingon gud na Ginoong Kristo, "Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." So buot pasabot, kining linya, kining gitawag og linyada sa pagkamagtutudlo, dili ni maputol, dili ni mawala. So ang pagtulunan ni Kristo, ang doktrina ni Kristo, madawat nato sa mga legit nga mga magtutudlo nga maoy giubanan ni Kristo from the first century AD until now. Kini nga itong mga higala nga mga sulpot, nagpa aron ing naman pud ni sila nga magtutudlo na sila. Mao bitaw gabit bit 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 na sila Biblia bisag asa na lang maabot, di ba? Nya mingon dayon nga nianhi ko dinhi aron magwali sa maayong balita. Oh, di siya magtudlo siya mahitungod sa maayong balita. Ang question, kinsa nagsugo niya? Naa ba siya koneksyon dito sa gisugo ni Kristo nga mutudlo mahitungod sa maayong balita? Wala koneksyon. Kung wa siya koneksyon, ang iyang gitudlo dili siya kung sukan pa ba, dili mamahitabo nga mamahimong genuine. Walay assurance nga ang iyang gitudlo genuine, ngano man wala man siya koneksyon sa mga legit and valid nga mga magtutudlo. Eh, ang mga apostol, siyempre, nitudlo sila. Gidawat nila ang teachings, pinaagi pod sa oral teaching ni Ginoong Kristo. Wala man giingon ang balang kasulatan nga ang mga apostol nagdawat sa pagtulunan tungod sa ilang pagbasa. Wala eh. Wala. Kanang moingon nga nadawat ng pagtulunan tungod sa nabasa ay inrehis na. Gikan na sa mga pagtulunan na kung giimbento lang after 16th century. So mao ni makita og mahibaw-an nato sa mga amigo nato nga mga sulpot karon. Ang ilang faith wala gidawat tungod sa naay nagwali o nagtudlo. Ang ilang faith nadawat na tungod kay nagbasa sila ug wala na sa Biblia. Wala in the sense nga ang basis ang tudlo ni Kristo itudlo. Ang maayong balita naay teacher. Unya kanang maayong balita composed of written and unwritten. Kanang written mao nang sa skriptura, kanang unwritten mao na ang tradisyon nga mooy mo interpret. Mao nay tawag ining maghatag og detalye kung baga sa mga pagtulun-an na gitudlo ni Kristo kanang nakasulat sa Balaang Kasulatan. Dili biya tanan nasulat. So mo na, mga sir ug mga ma'am, mo na nga atong mga higala nga mga sulpot. Sa Ginoo ko usay magkatawa ko ning atong mga higala kay magpakaron ingnon nga maayo mi. Magkutlo-kutlo lang mga sitas, memorize lang sitas gikan sa Genesis hangtod sa gitawag Revelation, pero ang question, naa ba na connection sa mga apostol? Wala na connection. Wala na connection, mga sir. Kung wala na connection, duha ra ka paingnan ana. Either ilaron ka or either pangwartahan lang ka. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, the TV Polio Punto Argumento page, Kuya Apology TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin: The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming maraming salamat po sa mga kapatid po, mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito, mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa atin pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa atin pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming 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 salamat po in advance.